LG gibawal ang pagpakampanya sa barangay officials sa mga politiko nga mopapili karong eleksyon. Tricycle og motor nagbangga, usa patay, lima samdan. Pipila ka residente gatuo nga kinahanglan ang butangan og traffic signal lights ang pipila ka intersection sa syudad. Og kapihan kauban ang partidong AIM nagparayon. Sergeant, mayong gabi, adlaw Huwebes, Marso 3, 2022, live, gikan din sa Brigada News Center. Ako yung kabrigada na makatun sa inyo sa mga balita, dili lamang sa SOC Sergeant, ingon man sa maraglahing rehiyon, o giniang Ronda. Biga! Cover ang maotoridad ng usa ka truck na dunay unod smuggled nga sigarilyo sa Zone 1, puro kinantang barangay Kalumpang ning siyudad sa Johnson ang smuggled cigarettes na kantidad og 747,100 pesos samtang driver sa gikaingong truck nakaikyas. Alang sa dugang detalye, ibrigar mo Rona. Rona Muhemulta. Giturnover na sa Kalumpang Police Station sa kustodiya sa Bureau of Customs con BOC ang mga smuggled nga sigarilyo nga nakumpiska sa gipahigayong operasyon sa otoridad batok ni ini. Nakaikyas usab ang sospek nga giilang si alias Tata, residente sa nasangpit nga lugar. 1,475 karims sa smuggled nga sigarilyo ang kinatibuk ang nakumpiska nga nagkantidad og 747,100 pesos. Ang mga sigarilyo matod pa nagikan sa nasod Indonesia. Mauna kini ang ikapito nga higayon nga nakakumpiska ang mga otoridad og mga sigarilyo nga walay igong dokumento sa Rehiyon 12. Matod pa sa Bureau of Customs nga tungod kulang ang ilang mga personahe, nakig-alayon na sila sa uban pa nga ahensya sa gobyerno o laing law enforcement agency batok mga smuggled nga produkto sama sa sigarilyo. Lako man kayong area na to sa Region 12, so nakipag-coordinate mi sa ato ang mga law enforcement agencies. Ang partner na to diha ma'am is ang Philippine National Police, Philippine National Police Maritime Group, Philippine Navy, Philippine Coast Guard, o ang Philippine Army. Muna sila yung mga katabang na to sa pagkuan man, pag-prevent o pag-suppress sa smuggling. Specifically, kining sa ato ang illicit trade sa sigarilyo. Nagapahigayon usab matod pa ang ilang ahensya o pagpatrolya sa kadagatan sa Rehiyon 12. Dili matod pa dali nga mamonitor ang lihok sa mga smuggled nga produkto gikan sa laing nasod tungod matod pa ang uban nagagamit og gagmay nga mga bangka aron dili makamatikod ang mga otoridad sa ilang mga lihok. Sa karon samtang ginahulat pa ang Certificate of Finality of Decision gikan sa Law Division sa BOC aron sa destruction sa mga sigarilyo, magpabilin matod pa ang kustodiya niini sa ilang opisina. Sa pagkakaroon, diri lang sa niya sa mo ang custody, under niya sa custody sa Enforcement and Security Services, Customs Police Division sa ano, sa Bureau of Customs. Magpaabot mi og tawag ani kanang Certificate of Finality of Decision gikan sa mong Law Division. So after ana ma'am kung na clearance, so mo proceed nimi sa among condemnation together with amo ang ginatawag nga auction and cargo disposal committee. Bisan pa man nakaikyas ang suspect, mag-atubang gihapon kini og kaso nga RA 10863 con an act modernizing the Customs and Tariff Administration. Mihangyo usab og kooperasyon ang otoridad gikan sa publiko aron mapugngan na ang mga ilegal nga pagsulod sa mga produkto gikan sa laing nasod nga wala nagaagi sa Bureau of Customs. Ronna Mohemolta, AIM for a better life. AIM the Jensen dream. Barug, Jensen.
Patay ang usa, samdang lima ang samdan, human magbangga ang motorsiklo tricycle sa may Laurel Avenue, Barangay Dajangas North, ning siyudad sa Johnson, Marso 3, alas 3:35 sa kadlawon, gira sa matag Traffic Enforcement Unit, kuna TEU, Johnson ang namatay, nga si Junicia Takulod, 58 anyos, mo'y sakay sa motorsiklo, samtang-samtang silang Richie Takulod, 25 anyos, Ronadel Luvinia, 31 anyos, ug ang driver sa tricycle nga si Guidi Cantos, 35 anyos, nga pulos mga residente sa barangay Mabuhay. Samtang usab ang driver sa motor nga si Joshua, 21 anyos, ug sakay nga si Brian Pineda, 22 anyos, nga pulos residente sa barangay Apupong sa investigasyon. Samtang naglawig ang tricycle sa dalang Laurel Avenue, gikan Bulaong, kinasubay usab sa motor nga matud pagkusugan dagan ang dalan sa Pendatun Avenue, gikan sa National Highway padulong Pioneer Avenue, pag-abot sa intersection, aksidente matud pa nga mibangga ang motorsiklo sa tricycle. Tungod sa kusog nga impact, mibaliktad ang tricycle. Sa karon, anana sa kustudiya sa TEU dyan sa ng tricycle og motor. Naghulat na lang sa karon ng TEU nga moadto ang pamilya sa muna ng bigit alam sa pag-settle sa retabong insidente. Kina-discourage karon sa Department of Interior and Local Government ko na DILG ang barangay officials ng mga kampanya sa mga politiko nga mopapili karong eleksyon, ilabi na kung ang gabiton nga kwarta, sakyanan og lain pambutang, ginaparagiyahan sa gobyerno. Ibrigano mo, Rona. Rona mo, Himulta. Duha bulan na lang una magsugod ang local and national election sa nasud. Nagsugod na usab ang kampanya sa mupapili sa national position. Samtang ang kampanya alang sa local election magsugod na sa Marso 25. Tungod niini naghatag og pahimangno ang DILG sa mga barangay officials nga dili mag-apil-apil sa pangampanya sa mga mudagan nga politiko, labi na kung pondo sa barangay ang gamiton. May mga confusion po tayo dyan kasi meron nilabas yung ating 2016, meron tayong, ito pa rin yung nagpe-prevail yung joint circular ng ating Commission on Election and the Civil Service in which kasali po doon yung puno mga barangay officials na dapat non-partisan, hindi dapat mangampanya. Kung mapamatud-an man gani nga ang usa ka barangay official ginagamit ang mga butang nga gipanag-iyahan sa gobyerno, mag-atubang kini og electioneering. Mamahimo usab kini nga masuspend og ma-terminate sa pwesto. Ang COMELEC usab adunay katungod sa paghatag og sanctions sa mga mapamatud-an nga nalambigit niini. Tungod kay panahon sa eleksyon karon, kinahanglan matud pa nga sundon ang gihatag nga ordinansa sa Commission on Elections nga kung mamahimo nga ang mga opisyal sa barangay, non-partisan o mamahimong patas. Maong panawagan niini sa mga opisyalis sa barangay? Yes, sa atong mga, hindi lang po barangay officials, but the local officials na nandito ngayon, no, we are now on the election period, hapit na, that will be the local election period will be on March 25. And careful lang po tayo in campaigning, no? Na huwag po tayo ma-involve in such a way na ma-charge tayo of electioneering. I-practice po natin yung neutrality sa lahat ng ginagawa natin. And let's be aware of the COMELEC resolution on the prohibited acts during election. Sa pagkakaron, wala pa'y nadawat nga reklamo ang ilang opisina, may kalabutan ni ini o naglaom sila nga mamahimong malinawan o hapsay ang umaabot nga eleksyon. Ronna Mohemolta, Aim for a Better Life. Aim the Johnson Dream. Barug, Johnson. Walay kabaguhan karon sa mga isda sa Johnson Public Market. Ang tulay, mapalit og 130 pesos matag kilo, 120 pesos sa burot. Ang bangus, ana sa 160 pesos sa matag kilo nini, samtang ang tilapia, ana sa 120 pesos. Para yung Gyapon nga nagadagsa ang mamalita yung isda sa Johnson Public Market karo ikaduhang adlaw sa Lenten season, ang panahon sa pagpuasa o fasting.
At tangi sa mabagbalik, pipila ka residente gatuo na kinanglanang gutngan og traffic signal lights ang pipila ka intersection sa syudad. Traffic modernization, ana-ana sa procurement stage. Payong-payong driver sa Cotabato City, gipusil patay. Getaway vehicle sa mga suspect, nabilin sa crime scene. 500,000 pesos ka kantidad sa Cebu, sa sakmit sa dalaga, natulak og droga sa Davao City. Arang-tanan sa pagbalik sa ronda, Rigada! Sa mga problema sa syudad na hangtod sa karon wala pa na solusyonan, makatabang unta ang pagbutang og mga traffic signal lights sa mga dalan nga congested. Apan hangtod karon ang traffic modernization nga nagalayong butngan og traffic signal lights ang mga intersection sa Jensan ana gihapon sa procurement stage. Ibrigada mo Eva, Eva Kaitum. 8 years nang dispatcher si Roger, og sa kadugay sa panahon nga nagatrabaho kini sa Maylagaw Roundball, nakita niya ang kahimtang sa dalan, ilabi na kung peak hours. Nagatuo kini nga kinahanglan butangan ang mga intersection sa syudad og traffic lights, ilabi na ang Lagaw Roundball. Oh, ma'am, kay traffic idea. Oh, kay naga ang kwandiya, naga iya-iyag sulod ang mga kwandiya, mga sasakyan. Kinahanglan yun nga butangan diag traffic light para madisiplina ang mga driver pod. Oh ma'am, pirmi na, adlaw-adlaw. Pero na may traffic enforcer diya pod nga nag-aalalay. Pero dili sila makasustener, kumbaga. Lakip na usab ang mga motorista. Gatuo nga dakuuntang tabang ang traffic signal lights sa trapiko. Yes ma'am, kailangan yung sabot na nagano ma'am o traffic light kay... Isa mga good ma'am, dugay kayo pars dito, itong kalusang adlaw, padulong ko dere. Nga sila, sige lang ana-ana, kami, dugay kayo nga nakalusot dere. Para fair untang dalan ma'am, para fair ang yung way good sa ano, sa paggagad sa traffic. Mas maayo butangan siya, parang di maglisod ang salakyan. Diyan, yung gapo, kay dugay ako kay traffic light, kaya niya magbanggaan ay, dugay kita kalusot. Sa among pagpakighinabi sa Division Chief sa City Transportation and Traffic Engineering Division nga si Engineer Mylene Gekosala, gikumpirma niini nga apil ang Lagaw Roundball og uban pang 21 ka intersection sa syudad sa mga mabutangan og traffic signal lights ilawom sa Traffic Modernization Project. For the location, meron tayong 22 new intersections na lalagyan ng traffic signals. Ito yung mga warranted na mga intersections na talagang congested talaga na kailangan na nating lagyan ng traffic lights. Yes, kasali ang Lagaw, Roundball at saka yung sa may triangle na kung saan nag-merge yung from Alabel and Davao. So yung dalawang magkasunod na intersections kasali yan. Sa karun, aduna na matod by unsi ka existing traffic signal lights ang syudad o apil kini sa mga ipang upgrade ilaw sa proyekto. Dugang ni ini ang maong proyekto anaa na matod pa sa procurement stage. Human ang procurement stage, ma-award kini sa LGU og diri na sugdan ang implementasyon. Right now meron tayong 11 na existing na intersections with traffic signals. Right now ay yung next natin na project is nasa ano pa kasi siya nasa procurement stage. So, siyempre, procurement stage, so bawal muna kami aning update. Bisan pa man wala pa'y implementasyon sa proyekto, aduna kini mensahe sa publiko. Sa mga motorists, no, na pagsira yung ating traffic lights, mag-obey lang tayo ng traffic rules, na wag naman yung i-block natin intersection, mas lalo tayong tatagal. So, parang give way sa isang intersection and then next na naman. So, ganun. Kahinumdumang ang Traffic Modernization og CCTV Synchronization Project 2018 pa gikan gisugdan og bidding apan hangtod sa karon padayon pagihapon ang proseso niini. Aduna na matud pay usa ka bidding ang naitabo milabayng tuig apan wala na dayon og gisulayan usab og bidding karong tuiga nga gikumpirma sa labaw sa Technical Working Group kun TWG. Dili na nag-evaluate na lang mi sa ilang ginapasa nga mga documents. Usahay man good na ay mga dili klaro mo nang nagapa halimbawa na siya gi-attach nga
na documents sa ibang nga lugar. Like for example, may mga project siya dito sa Manila or sa ano. Nag-a-try mi reach out ana kung tinuod ba gyud ding iyang gi-attach na gyud ba siya project na human ba ni niyag kwan o do nag-a-attach na silang certificate of completion good kay ba sige peki di ay ana mga ginapang verify pa. Kini sa Eva Kaitom, aim for a better life, aim the Jensen dream. Barug Jensen. Laing adlaw na usab sa kapihan. Kauban ang partidong AIM ang gipaygayon kagayon buntag sa Barangay Kalumpang. Alas sa dugang detalye, Ibrigada mo Hana Perez. Padayon nga gipahigayon ang kapehan kauban ang partidong Achievement with Integrity Movement kun AIM karong adlawa. Mibisita ang grupo sa Block 6C San Miguel, Barangay Kalumpang ning siyudad sa Jensen. Buntag sayo pa lamang nagtimpla na og kape si Jeneline og nakighimamat sa mga kauban ang lumulupyo sa maong dapit. Nakakapijog ko murag na init-initan sud akong tiyan. Para 5 pa tayo to. 5. Umurag nalingaw po ko sa inyo nga naamo karon dere. Bisan pa man sa kalisod nga nasinatian, dili kalikayan nga magproblema si Jeneline tungod sa kawad-on dala ni ining pandemya. Matud niya, wala kini laing gitinguha kung dili ang mabalik na sa kanhing normal nga sitwasyon ang nasod ug mawagtang na ang virus. Damgo na ko sa akong pamilya nga sa atong ka-crisis karon sa kaning COVID karon nga unta nga mabalik sa normal lang ato ang kwan gay nato karon nga pating lisura. Pahatagan nato ang atong mga anak og main kaugmaon nga mao na ang among damgo diri sa tanan tibuok nga Jensen. Problema sa pinansyal matud pa ni Jeneline ang nagunang rason sa lisod nga kahimtang sa pagkakaron. Kulang gyud mi sa mga pinansyal karon labi na kay COVID. Napiktahan jud ron ang mga negosyo. So maningkamot lang jud. O maningkamot lang jud. Samtang si Alfredo Puloyapoy o sa mas na ilhang Freda, malipayon nga gipaambit ang iyang nabati sa dihang nahimamat ang mga personahe nga nakauban sa kapehan. Happy dreams. Happy dreams. Happy dreams. Happy ako tapos barog din sana. Alasays pa lamang sa buntag, si Freda ready to go na sa iyang trabaho karong adlawa. Sample balot, making tarpaulin in the printing press, prepare. Luyo sa sitwasyon nga lisod, dili nato hikalimtan nga doon nagihapoy paglaom o kahayag nga matagamtaman. Sama na lamang nilang Alfredo ug Jeneline, nagpabilin gihapon silang malipayon ug positibo nga ang ilang mga pangandoy matubag pag-abot sa panahon. Ako si Brigada Hana Perez, I aim for a better life. Aim the Jensen dream, barug Jensen. Patay sa pagpamusilang usa ka lalaki samtang sakay sa empayong-payong sa Cotabato City. Ibrigada mo Sandra Bay. Sandra Bay Sarilia. Patay sa pamamaril kagabi ang isang lalaki habang sakay ng kanyang payong-payong. Dakong alas 6:50 kagabi, malapit sa tanggapan ng Minister of Housing and Settlement sa San Isidro Street, Barangay Rose Rights 11. Kinilala ni Cotabato City Penpe Station 2 Commander, Police Major Alexon Bona ang biktima na si Masakit Mama Rakim, 22 anyos, may asawa isang driver at residente naman ng Purok Awal, Mother Barangay Rose Heights. Ayon kay Police Major Bona, pinagbabaril ang 2 katao na lula ng motorsiklo ang biktima habang kanyang binabaybay ang naturang daan at pagkatapos na maarmay sa katuparan ng gunmen, ang kanilang balakid ay sinubukan nilang magpaharurot palayo patimog, subalit dead end na pala, kung kaya napilitan silang iwan ang kanilang motorsiklo at tumakbo na lang palayo. Na-recover naman sa crime scene ang pinaniniwalang getaway XRM125 motorcycle ng mga salarina payong-payong ng biktima at abot sa 11 nagkalatabasyon ng bala ng .45 kalibre pistola. Blanco naman ang mga otoridad sa motibo sa krimen habang nagpapatuloy pa ang kanilang sinasagawang hot pursuit operation. Ito si Kabrigada Sandra Sirilia ng 89.3 Brigada News FM Cotabato City, the Music and News Authority. Extortion activities sa New People's Army hugot ng bantayan sa Armed Forces of the Philippines. Alang sa dugang detalye, ibrigada mo Mike Cumilang.
Hugbong nga ginabantayan sang Armed Forces of the Philippines kun AFP ang pila ka mga extortion activities sang New People's Army kun NPA sa South Cotabato subo nga election season. Suno sa AFP, padayon ang ginahimo nga pagpanghadlok sa nasambit nga grupo sa mga kandidato kag sa mga lokal nga gobyerno ilabi na nga nagahilapit ang local campaign. Tinutuyo suno pa sa nasambit nga grupo nga makapangilkil kag makapanunto kag maawhag ang pila ka mga kandidato nga suportahan ang ila illegal nga aktibidad. Dada, ginpamilit sang AFP nga madamo sang estilo nga ginagamit ang NPA agud nga hadlokon ang publiko para malutos ang gobyerno sa paagi sang kinagamo. Mike Kumilang, BRI, Gada News. Takpan ang duwa ka individual atul sa gikasang by-bust operation sa Tagum City Police. Kapin usa ka katus kalibo nga shabu nakumpiska. Dugang detalye ibrigada mo Normalin Makilan. Dakpan ang duha ka individual atol sa gikasang by-bust operation sa personnel sa Tagum City Police Station sa Barangay Apo kon Tagum City Davao del Norte niadtong milabing adlaw. Ang mga suspek Gi Aliasan ug Eric 33 anyos walay trabaho residente sa Purok 5-A Barangay Apo kon ug si Alias May 24 anyos dalagag residente sa Purok 4F Bermudez Apo kon sa nahisgutang syudad. Nasikop ang mga sospek, human nga napalitan sa pusher bay gusa kadakong pakete sa gituwang shabu nga gibanabanang mutimbang sa 15.8 grams nga nagkantidad o 107,440. Gipaslak na sa prisuan ang mga suspitsado o nagatubang na sa kasong pagsupak sa Republic Act 9165 kung Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Normally, Mendoza Makilan, Brigada News. Tunga sa milyon nga kantidad sa shabu ang nakumpiska sa mga sakop sa Police Station 3, Talomo, DEU. Gikan sa usa ka babaeng pusher sa ginusad ng operasyon sa kilometer 8.5 Matinapangi, siyudad sa Davao. Ang suspek, gilanga si Roselyn Solis alias Megs, 33 anyos, dalaga, walay trabaho, kisa na kuharong 30 gramos. Sa suspected shabu, mubalor sa kapin 500,000 pesos. Narecover sa gikan kaniya ang nagkanayang kagamitan sa ilegal na transaksyon sama sa timbangan, cellphone o guman pa. Kasong pagsupak sa Republic Act 9165 ang ipasakang kaso batok sa suspect na nagtingkagol karon sa Talomo Police Station. Tag-iya sa iro nga dinakpan sa City Veterinary Office Tacorong, gipanawagan nga mudangup lang sa ilang buhatan. Ibrigada mo Jed Cebanes Gape. Nagapanawagan ang dalatapan sa City Veterinary Office sa Tacorong City sa mga luyag magupot sa mga ido na mahimo lamang mapadulong sa ilang sining animal count facility sa Barangay Kalandagan sa nasambit ng syudad. Ini matapos na madamo na mga ido nga nadakpan sa dalatapan sa nagapadayon sining operasyon batok sa stray dog o kung mga layaw nga ido sa bugos ng syudad. Ang mga ido nga mahimo sa gudon ang wala na claim sa mga nagapanag-iya sulod sa adlaw gintalana sa dalatapan. Sa mga magsagod sa ido, kinahanglan lamang magkuha sa adoption form sa dalatapan sa City Veterinary Office kag magpreparar sang bayad para sa deworming kag rabies fee sa inyo na pili nga ido. Sa dugang nga detalye, mahiyo lamang nga bisitahon na tanatapan sa City Veterinary Office sa Tacorong City. Jed Cebanes Gape, Brigada News. At ang isa mong pagbalik, gasto sa evacuation o repatriation sa mga Pinoy gikan sa Ukraine tubagon sa DFA. Dugang tulupaka rehiyon sa nasod ipaubos sa alert level 1. Mga OFW sa Hong Kong nagparikbaying dungan sa COVID-19 surge. Arang tanan sa pagbalik sa Ronda. Brigada! Gitinaw sa Department of Foreign Affairs nga walay gastoson ang mga Pilipinong ihikling nila
gikan sa Ukraine. Matod sa DFA, tanang repatriation expenses tubagon sa departamento. Apil ni ini ang gasto sa transportasyon gikan sa Kyiv, Ukraine, padulong sa Warsaw, Poland. Ingon man ang pagkaon ug accommodation pag-abot sa Lviv ug Warsaw. Apil na ang RT-PCR test ug pamasahe sa eroplano pauli sa Pilipinas. Ang maong mga expenses kuhaon matud pa sa DFA assistance to the nationals. Sa laging handa public briefing o press briefing, gibut siyag ni National Vaccination Operations Center Chairperson o Health USEC Mirna Kabotahe nga apil sa mga gina-assess nila aron ipailawom sa Alert Level 1 ang Regions 1, 2 o 6. Matod ni Kabotahe, tanang mga probinsya sa lungsod sa Tibok Region 1, nakabot na ang ilang vaccination target nga 70% sa eligible population. Susama usab ang sitwasyon sa Region 2, apil na matod pa sa A2 o senior citizens sa duha ka mga rehiyon, taas na ang vaccination coverage. Samtang sa Region 6 usab, 70% na ang vaccination rate apan sa senior citizen o A2 sector, anaa pa lang sa 73%. Makatabang matud pa ang bayanihan bakunahan part 4 para musaka pa ang vaccination rate sa maong mga rehiyon aron nga maubos na usab ang ngadto sa alert level 1 ang ilang lugar. Nagpanic buying ang pipila ka overseas Filipino workers kon OFW sa Hong Kong. Dunga na usab sa report nga ipailawom sa citywide lockdown ang maong lugar. Kinigumika na usab sa padayon nga pagtaas sa kaso sa COVID-19. Sumala sa pipila ka mga OFW sa lugar, pipila ka oras silang nagkapi o nakapila sa groceries human nga gimanduan sa ilang mga employers nga magtigom og mga pagkaon ug uban pang mga nagunang panginahanglanon. Ang planong lockdown sa Hong Kong tungod na sab sa ipatumang compulsory universal testing. Gikumpirma ni Deputy Mayor Ukrainian City nga hapit na mahimong humanitarian catastrophe ang ilang lungsod human ang padayong bombardment sa Russian forces. Sigon ni Siri Orlov nga padayon pa gihapon ang artillery, multiple rocket airplanes o tactical rockets nga nagaigo sa managlahing bahin sa syudad. Tungod sa niini, dunay pipila ka lugar sa Ukraine na wad-ana og supply sa tubig ug kuryente. Sa karon, dili matud pa sila dali-dali nga makapahigayon og retrieval operation sa mga namatay tungod padayon pa ang pagpamomba. Duna na'y pagtugot nga makadula sa nagsingabot nga Winter Paralympics ang Russian o Belarusian athletes. Kinihuman giawhag sa International Olympic Committee kon IOC ang Sporting Federation sa tibuok kalibutan nga exclude ang mga atleta gikan sa Russia o Belarus tungod sa invasion sa nasod Ukraine. Apan sa pulong sa International Paralympic Committee kon IPC, miingon kini nga tugutang makadula ang nasangpit nga mga nasod isip neutrals. Matud sa komitiba, mudula sila ilawom sa Paralympic flag og dili lakip sa medal table. Kahinumdumang gitangtang usab sa FIFA ang Russia sa 2022 World Cup samtang ang Rugby's World Governing Body giban ang Russia og Belarus sa tanang international events. Mipirma ang two-time All-Star Isaiah Thomas sa 10-day contract sa Charlotte Hornets. Matod sa ESPN, ang 33-anyos nga guard midula sa 10-day deal sa unang season kauban ng Los Angeles Lakers o Dallas Mavericks. Si Thomas midula sa 4-game alang sa Lakers o usa sa Mavericks ning milabay December 17 hangtod sa 29. Duna kini average nga 8.6 points, 2.0 assists, 1.6 rebounds og 22.8 minutes. Kalabutan ni ini giila siya isip NBA G League Player of the Week human nakatala og average nga 41.3 points, 6.3 assists og 5.7 boards sa tulo ka dula ning milabayng semana sa Grand Rapids Gold. Ako si CJ Siring. Barug
Jensan. Balikan imo, Atty. Khan. Mokra ang naglangkob sa Ronda Brigada karong adlang Huwebes. Mga story ang 24 oras nga gitutukan sa news team sa Brigada News TV. Katibuk ang pagserbisyo hatod alang sa publiko. Walay sagol bakak, tanan alang sa kamatuuran. Sagot kita, ipaglalaban kita. Ako si Atty. Khan Balieke. Aim for a better life. Aim the Jensan Dream. Barong Jensan, ug gini ang Ronda Brigada. We'll be right back.